Sakita sa dugahan. Nabasted na siguro. Kaya sa inyo ha. Kaya di kayo bug na agad. Diyos! Napay na nga eh. Huwag pa galing manguyab. Gibasted na. Saan na taon mo eh? Bangaan ninyo eh. Hindi mo parehas po abay. Ano di kaya? New Year na. Hapit na mag-New Year. Mga uyab. Ano masuko mo kaya? Ako, kapag ko nakasuwayo basted. Basi pag kuha ka mangutanan ako. Kamu, naong palagida ano? Basi pa, huwag dita kailak. Ibaw ko ka. Di pa kayo muyab. Ibastero na ka friend zone. Friend zone yan? Friend zone? Grabe sa kasi ito eh. Ibo kong gitiwasan akong kuhaan ba? Bawa nagmaoy pa tao. Kitsa di ka? Ako ang imong tigtambang. Tuluan di ka part para di na ka bastidon part. Sige ko na sir. Sige ba na, nakibaw ko nga. Huwag ka motos ko, di ka motos ako eh. Saman, sapunan di ka. Hindi na lang akong mga tanaw. Sapunan ba di ka? Ngano mo syagit magay? Wala lang, dugay may kamutubag. Nga magkilig din mo. Ay na lang eh, ay na lang. Ay sir. Pagsin na ta sa katungkuhan sir. Huwag sapunan na ganyan ka. O lagi! Ano na siya? Sampu na. Alexa, I love you. That's so nice of you to say. Oh, happy. Unsa man to sir? Explain ko na ito. Unsa ba yung... Sir?